Langga! Wa man kay ayo mapriso man taan imong kalaki. Pre? So may problema na to, pre. Sige, matagilak ka ni, pre. Ay, yung ginabuhi, pre. May nang ipakamatay. Ayaw ko pag-inana, pre. Ay, saan mo ginaproblema, pre? Magpakamatay, mangyot. Basta ako, pre, di na mo itong pagtawagan. Di na mo reply chatan. Ay, basig na busy ra to dito, pre. Basig na busy ra to, pre. Anong labas yung panty ba, ana? Kung saan yung ba? Nagbinuwaan na dito, pre. Wala, pre. Wala gito nagbinuam, pre. Wala gito nagbinuam, pre. Ako, abita, pre. Ako na mo ko uyab na UFW, pre. Pero, perminti magid may magtawagan na, pre. Kada adlaw. Apit gani kada oras, pre. Manawag gid siya nako. Kuya, kilala mo magkabuhan na. Mga buwan na gid may kapilan, pre. Umuyab. Pero kana yung mga asawa, pre. Ay, problemahan na, pre. Buwan na Nag-iisip na gito. buwan na sa tikapin. Wala ito magtupag sa tawag. Di na mo reply chatan. Buwan na sa tikapin. Ano ba, pre? Ay, anong problema nga, pre? Manawag ra na yung yabahan si mo, ha? Gibuhat na. Yung mga oras magyapon. Binuwagan magyapon ta. Pre, pagkaluyan ko pala yung dami mo. Langga! Ay, langga! Kapapa na gini mo rin langga. Tupahan na gini mo langga. Excited, nagigay ko nga uli ka sa Pilipinas langga. Walahan, nagigay ko nga. Kiglabing-labing yung personal ba. Pre! Langga. May hapon niya. Ay, pre, may hapon. May kadiya ka. Oh, isa na. Akong uyab nga UFW ko, pre. Mao kay mong giingon kanina nga imo uyab nga FW. Langga, nakoy paila-ila ni mo nga. Ako ang kumpare ba nga. Bruh. Napod siya po'y asawa nga OFW. Pero luit, pagtaon kayo ni sila langga. Oy, wala pagtaon siya. At man na siyang asawa ng OFW ba? Wala dati kwarta. Buwag naman kung ni sila langga. Ilaha langga. Buhay ba kayo na? Pero yung storya mas kung amiga. Ako kuya pre. Pagkita lang sa Gapa kayo pa rin ha? Gapa kayo na? Bebe. Gapa kayo na pre ha? Matay. Pamilyar man ni nako ang yang naon. Asa mo nakita ni? Kulmit. X-meet ba? X-meet. Kulmit. Mao ding. Di na mo tubag. Ug tawagan. Ano Ya di na sad mo reply kung chatan nimo tungod dahil imo ning gikabit. Ako man ang asawa imo gikabit. Traitor ka nga pagkakuan ha, pagkakumpare ha. Kabaw ka ako ng asawa. Kukipawa niya? Ipatulpot ka. Ipatulpot mo. Mag-abot as tulpo. Sige na, babay na langga. Binuang. Langga! Kung man kay ayo mapriso man taan imong kalaki. Babay na langga.